akong pangutana, asa ang kadiyusan ni Kristo ni adtong siya namatay? Nakulang ba ang persona sa Trinity ni adtong namatay si Jesus Christ? Wala sad. Ang Diyos igsoon walay kamatayon, walay pagsugod, ug wala say katapusan. Mao kana ang nature sa Dios. For example, dinhi sa Salmo bersikulo kapitulo 20 sa iyang bersikulo 2 adunay gipahaliyag dinhi. Psalm chapter 90 verse 2 aton tanawon igsoon kung unsay giingon sa balaang kasulatan diri. 90 bersikulo 2. So wala pa pagtungha ang kabukiran kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, ikaw ang Dios sa gihapon. Walay sinugdanan, walay katapusan. Mihunggi kag walay katapusan, na baday walay katapusan nga mamatay, no? Mihunggi kag walay katapusan, wa na siya kamatayon. Kay kung naay kamatayon igsoon, na naundang ang katapusan. Okay? So, ang imo pangutana dinhi na nakulangan ba ang persona? Wala. Kaya wala may kamatayon ang pagkadiyos. Ang namatay igsoon, ang tao, ang lawas nga mao kang Jesus Christ. Remember, duha baya ang kinaiyan ni Jesus Christ, no? Ato kunong tanawon igsoon. John 10:17 ug 18 ato mamakita dinhi nga makita nato ang gisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Juan 10, okay? Bersikulo 17 ug 18. So ano nagipahayag ang balaang kasulatan ni ani nga mga puntoha igsoon. Ug atong basahon ang mao nga Juan 10, okay? Nag-ingon siya dinhi 17. Ako gihigugma sa amahan sa katarungan nga mao kini, kay ako nagahalad man sa pagpakamatay sa akong kinabuhi sa paghalad niini aron mabawi ko rab usab kini. So ang mo ni iyang human nature, okay? Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga iyang pagkatao aron iya usab ni siya nga gitawag natog mabawi. Kinsa man say ingani igsoon namatay ang pagkatao, unya ingon siya aron ako usab kining mabawi. So imo makita nga ang powerful nga God walay kamatayon. Ang kinsa ang namatay katong bata nga natawo og nahimong dako na og mauni si Jesus Christ ang iya nga gitawag natong pagkatao. Unya ingon siya dinhi, walay tao nga makakuha niini gikan kanako hinunua, ginahalad ko kini sa kinaugalingon kong pagbuot. May kagahom ako sa paghalad niini ug may kagahom ako sa pagbawi niini. So may kagahom siya paghalad o sa ihalad igsoon kato iyang pagkatao. May kagahom sad siya sa pagbawi niini. O kinsa may muhimo ni igsoon? Ang Dios ug si Kristo usa ka Dios. Lakton nga pagasulti igsoon wa tay mabasa sa Biblia nga ang Dios mamatay. Pero natay mabasa din ni igsoon nga ang namatay mao ang tao nga si Jesus Christ. Kaya duha may iyang nature ang iyang pagkatao ug usab ang iyang nga pagka-Dios. So dili mamatay ang pagka-Dios igsoon. Wa tay mabasa dinhi nga sa paglangsang kang Kristo namatay ang kinaiya sa pagka-Dios. Wala kana siya igsoon sa bersikulo sa Biblia. Bueno, daghang salamat niya na igsoon ini imo nga pangutana, okay?